Break muna sa pagbuo ng mga bahay dahil handa na akong buuin ang aking pangarap. Kasalukuyan akong tumigil sa kolehiyo para Ano makatulong construction sa gid pamilya siya. ko. Nagtatrabaho ako ngayon sa construction. Kuwapo kayo. Oh, ugyo. Oh, di ba? Gila. Guwapo kayo eh. Klaro kin okay pandao. Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon ato naging pagreactan utro si Jidki bali atong niagi nagreacta sa iya sa katong nagkanta pa siya ngadto sa Liti Idol bali o nga competition bali dito sa ilang lugar pa bali siya ni apil. So karon gid na ni apil gid siya ngadto sa atong ginaingon nga pwede siya mo kanta ngadto sa tawag ng tanghalan. Karon nga video mo atong pagreactan nga ni kanta siya nga ni sa tawag ng tanghalan. Atong tan-awon kung unsa pud ang iyang pagkakanta ani. Karon ang iyang pagkantahon bali mao ang kanta ni Kenny Loggins bali na Forever. Tan-awon nato kung unsa pud ang iyang version o unsa pud ang iyang pagkakanta ni o pag-render ani nga kanta kay nindot magid po ni. Oo, di ba? Tan-awon nato. O so mabag-o diha nga nakita sa atong video karon unya pas matinga kang atong giputol-putol kana ato nang gituyo kay kita usa ka reaction video man mahatag ta og mga reaksyon o opinion bali sa kada putol og ang uban nga di nato masulti diha dayon sa pagputol adto nila po nato idugang ngadto sa katapusan bali o sunod ang kung kamo di pud mo ganahan nga naisigig tabi nga susama ingon ani tama pong ibutang ang link bali sa original ani ngadto sa description o kay para dito na mong tanaw nga walay sigig tabi. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Pagsugod na ta. Okay, sugod na ta. Break muna sa pagbuo ng mga bahay dahil handa na akong buuin ang aking pangarap. Kasalukuyan akong tumigil sa kolehiyo para Ano makatulong construction sa gid pamilya siya. ko. Nagtatrabaho ako ngayon sa construction. Mahigit 5 taon na akong nagtatrabaho dito kasama si Papa. Yung trabaho ko ay pagbuo ng mga bahay, pero sa kasamaang palad, ang bahay namin ay hindi matapos-tapos. Okay. Kulang kasi sa pambili ng mga materyales. Kaya ngayon gusto kong gamitin ang talento ko sa pagkanta para matapos na sana yung bahay namin at makabalik ako sa pag-aaral. Grabe nga pangarap niya no. Daghan gyud yung anak Para yun. sa aming tahanan, buo ang loob kong umawit at manalo sa tanghalan. Okay. Kuwapo kayo. Oh, ugyo. Ay sa, di ba? Sabi ko bugnaw kayong tingog kayo. Nindot kayong paminawon ba, bugnaw kayong tingog. So, klaro ba? So, dato makita ko sa judges mo, sa pagsugod pa lang sa iyang pagkanta, gabi na kanindot kayo. Ginindutan na sila. Mismo si Ugi gali, o react na dahil, no? Unsay kuan sa kanindot, pagsugod pa lang. Okay. Iyan. Hilak naman yung si between you. Always be inside of me. When I took the hold of my heart and left me with no one to follow, the love that I knew
Isa ganiha ba atong nakita gingan to sa usapod ka judge bali nga si Between Escalante ba to? Oo, siya nga nakita man na to nga miluha naman, naghilak na bali. Oo. Unsa kay dahilan sa iyang paghilak ka ano o baka sa katong intro bali niya nga sa iyang intro nga unsay iyang trabaho unsay kuan mo na nakahilak bali si Between bali tungod kay maingon ana ang iyang pamaagi bali nga para lamang maahon bali o makahuman o makatabang sa iyang pamilya bali o gawas pod pag mahuman ang ilang balay kuno iyang makapadayon siya pag-eskwela. Basta yun ato pod mo itong nakahilak ko sa intro pa lang. Dark, I'll always Oh, di ba? Hilak mo. forever in my Wapo kayo eh. Klaro kin kay Pandao. forever we will be. Even when I'm gone, you'll be here with me. Forever in my heart. Bali sa karon bali atong nakita gyud nga ug nadungog nato ang tingog ni kuan bali ni Jidki yung kuan gyud kanang simple ra kaayo ba, simple ra gyud nga ingog walay ingog daghay palami-lami gali o kanang pa kulot-kulot ba sa tingog. Mura kung unsa to ang sa original nga pagkakanta na yun ana ara pod iyang gibuhat bali pero nindot kay tungod sa iyang kalinaw sa iyang paglitok bali o sa iyang lyrics gali nga pagka-pronounce gali sa mga lyrics o nindot kayo. Grabe ka ang iyang diction ba, linaw pud kayo, linaw kayo. Mo nang nindot kay paminawon o itong ang mga judge nakaingon gid nga sarap kuno, sarap pakinggan, di ba? Oh, hilak mo Between bali. Forever. Okay. Luka man. Nice kayo. Jade Key Durotan ng Visayas. Okay, ato na rin nadungog og nakita karon sa tawag ng tanghalan nga ni kanta na gid si kuan Jade Key bali. Ato ging nakita nga mismo ang mga hurado nga to sa hurado bali sa TNT bali napamangha o na naganahan bali ba o ginindutan sa iya tingog niya sunod napagaisa ka hurado gali nga nihilak yun o sa tungod sa kanang iyang with feelings kay nga pagkanta ba o emotion gali o ato gi makita gid sa iyang tingog gid karon nga grabe gid ka smooth linis kayo ba linis kayo klaro kayo ang mga lyrics nga iyang pagkakanta o grabe gid kanindot kayo sunod ato man gid makita pud sa mga hurado gid nga napabili bali sila ba o na giganahan bali sa pagkakanta niya o sa pagtender ani nga kanta kay grabe gid ka kuan kayo kanang basta limpyo gid kayo o nindot kay paminawon ba natural bali ang iyang tingog bali nga o ana ingog palami-lami pa diha o iyang gi kuan-kuan nga iyang tingog normal gid natural gid nga tingog gid di ba o ato gi madungog karon sunod makakuan gid ko nga kini nagay potential gid o grabe gid nga kuan kayo nga musikat pag ni kayo si kuan gid si Jade Key bali kay mismo ang mga hurado gud o ato pong nakita na gud ginindutan gid sa iyang tingog di ba o so inyong kasulti sa atong video karon bi comment ko no sa comment section nato o sa mga bag-o diha nga nakita o ganahan kay yung nani nga content so duwa pa ka naka-subscribe subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni okay di na ta magdugay hangtod sa sunod kini si Indians TV
Proud Bisaya. Peace out.